Taod. So mo na nila. Be good to me. Kuan bendo. So sila nangaon. Da. Yay! Shout out. So lamig sudan kay Chokes to go. Masarap kay kurang sauce. So guys, mga kami guys no. Babosh. Nami karon sa kakuan, ka Jassy. Covers TV. Magtawag mig wifi karon guys. So uhay na ko naka-vlog kay amo pang giuna kung makakuha may signal kay pakis magdibay ka signal. So namis pananawan si Jassy ang kauban sa trabaho. So ang kauban si Mark gihapon ang maskulado boy. So ang tinay gamit tara. Left right. Left right. Nag-vlog mo ko bay. Ay sa kay mag guys, nakakuha may og nindot nga signal diri ah. Nakakuha may og full nga bars sa 4G. So may lang bahay, ari may taod. So madalian na ni nga vlog guys kay nagapas mi sa oras. Dara mong modem nga B3936, B13 asa? Sa 936 nga B1 power open line. So nakakuha tag nindot nga signal. So karon na may tawod ang Juan Bindo. Hi, shout out sa Metro guys ano. Joyab. So guys, di pa na magibutang. Tara bay. Temporary dayon. Temporary nila dayon. So ano yung mga bahay dito likod guys? Ang mga bahay na diri ha? Ano to mga bahay? So atong gamitan ng antenna is directional. Just glow. Taod. So mo na nila. Be good to me. Kuan bendo. So sila nangaon. Da. Yay! Shout out. So lamig sudan kay Chokes to go. Masarap kay kurang sauce. So guys, mga kami guys no. Babosh. Taod. Bye-bye. So mo na atong kuan piso wifi da. So let's go. Mana ta? Natas pananawan sa purok. Pananawan purok sambag dai. So guys, kanang mga taga purok sambag pananawan, connect na mo kay barato ra ko ng Jassy. So bye bye. Nay one day bay. No, ang kita ka bay. Naray no. Tara Mark, babush. Ano mi Jas? Chat mo ko si problema. Bugat do day ka bay no. Bako buyag. So yung mga bye-bye mo sa likod. Plat? Palabaw si boy go. So natay mga customer do sa likod. So atong gigamit ng antenna is kuan Compass 314N. Ni, bye-bye. Parang may uli guys, kung ano install. Relax kami guys. Oo, meron. Babosh.